Now nakabasa ko diri sa social media nga niingon si Basti Duterte nga bisag mag-unsa kuno na dihag tuwad-tuwad ron si BBM, di gyud mahitabo nga higugmaon siya sa mga tawo. Now pagsulting niya ni ana, ang una gyud ni santop sa kung nahuna kay ba mo kinsa? Ang amahan mismo ni BBM. Kay kadto kuno si Ferdinand Marcos Sr. panahon sa martial law, usa ka adlaw niadto nakikistorya siya ni Juan Ponce Enrile, ang iyang defense minister. Niingon kuno to si Ferdinand Marcos Sr. nga matay no, ug wa to po sila patay si Ninoy Aquino, di to siya musikat. Di ni siya higugmaon sa mga tao, di to siya maisip nga bayani or hero. So niingon si Enrile, matay, kuyawan masatan ang imong gisulti Mr. President, o sa may pasabot mo ana. So niingon si Marcos, asa kay maayo nga mag-hire ka diha og assassin, pangita diyag tao nga mupusil pud nako aron maparehas ko ni Ninoy Aquino kasikat. So ningon si Enrile, Mr. President, purag imposible man ang imong gipabuhat sa ako. So ningon si Marcos, anong di man pwede? Pasabta ko no ko be. Nga kita magikaon sa nahitabo ni Ninoy. Ug wa to siya pusila dito na iya, di to siya mahimong bayani bay. So niingon si Enrile, sir, di lagi ta mo himo ana, murag bati man na. So alas Marcos, nganong bati man? Sulti ko, bright ka man gyud. So ingon si Enrile, ani si Ray, mas may lang makasabot ka. Ang ako magugikuyawan, nga kung magkuha tag tao, nga mupusil diya nimo, simba ko palayo lang, siya pala'y mahimong hero.